DYRB 540 Radyo Pilipino. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, sumasahimpapawid sa DYRB 540 Cebu. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya magkaibalo sa kamatuoran, maghahatag kanimo o kagawasan. Be unto me according to your word. Nag-ampus ka ba sa grabing sakit? Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? Gusto ka ba maluwas ang iyong kalag sa nagdilab na kalayo sa impyerno? Si Kristo Jesus, anda mo pa'y gawas kanimo. Uban sa mong hugot na pagsaling. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ, the Lord Salvation Healing Ministry. Buntag Sugbo, mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao, mayong buntag sab sa itong mga kaigsunan gigala, mga minahal namong katawan sa Diyos, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsunan, ani ano sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, mga kahigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga mao atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos na alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Bitay Canapi, makikauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Mga kaigsunan, gikan sa atong nahimutangan sa Houston, Texas, alas 6 sa gabi, ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag, dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan. Mga kaigsunan, sa dinipakitampadayong yining atong tulumanon, magampo na kita. O yarambasa kaya. Amahan mo nga sa langit, nagampo kami, alam nining imong mga katawhan, sa nakalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog, o sa pagtuong may usaw doha ka namo, mga bisan unsang butang nga sa imong ngalan, imo kining ihatag ka namo. O kung may doha tulo ka namo, baga katigom sa imong ngalan, Ginoo, aniya kauban ka namo, sumala sa imong mga pulong sa Biblia, sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 19 o 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot nga tungod sa imong mga pulong. Ug alang niadtong wala pa magpakadungog, imo untang ablihan ng espirituhan ng dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhan ng panabot nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran. Ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga niya ka namong nagtuo kanimo. Busaman mag-auban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton, diugi kaming tanan, labi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong ug ang ahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamanang mga buhat amahan sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, ang tanundungog, tanang himaya, pagdaig, gahom, kanimo lamang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amin ug amin. Amin ug amin. Praise the name of Lord Jesus Christ. Hallelujah. Usbon ko mayong buntag, adlaw nga Domingo, among mga pag-ampo, mga pangumusta, ug mga panghinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang, ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa itong mga kaigsunan sa Christian Poor Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Labariti, ang Diyos magapauswag kaninyo, ug sa tibuok kapamilya sa DYRB, uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsunan, ako gihatag ang panahon, kadto sa kong kapikas biti kanapi. O makapas.
Praise. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan, dalaygon ang Dios nga nagpadangat kanato sa maayong kamot ni adlaw. Sa lain na pong adlaw sa atong adlaw sa pahulay alang sa tanan nga naa sa pagsimba sa buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kumusta ang tanan? Dalaygon ang Dios sa walay katapusan nga nagapadayon sa pagpamati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Alang kaninyo nga naa kanunay sa kadasig, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan uban sa tanan nga naa kaninyo. Ngamong giawhag ang tanan nga mga kaigsunan nga naa sa kasibot sa pagpamati ning atong tulumanon sa pagpadayon sa unahan. Hallelujah. Hindi kita mulunga tungod kay mao kini ang kagustuhan sa atong buhi nga Dios. Dili sa buot nga magmuhunong kita diha kundi kitang tanan manaa kanunay kanato ang kainit sa pangalagad kaniya gayod sa tibok natong kasing-kasing kalag huna-huna ug kusog. Og niini mao kini ang among mapag-ampo sa kanunay nga kamong tanan anaa sa maayong kahimtang, anaa sa himsog nga panglawas ug himsog usab ang inyong mga espiritu. Busa dalaygon ang Dios nga ato gayud kining hiusa na usab ang lain na pud nga hugna nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Magsaw na usab kita nining pinasahi nga pagkaon kini nga dili madunuton o nga makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Og dalaygon ang Dios nga magapangandam sa matag usa kanato. O kumusta naman ana ba sa inyong mga kamot, ang inyong mga bulpin, lapis, papel, inyong basahon, kay mag-usa na usab kita sa pagsaw nining pagkaon nga dili madunuton. O kung ana kamoy dili dayon maablihan sa inyong mga Biblia, pwede sa ninyong isulat aron nini ka human ining atong ingnon ta Sibya mahimo sab sa inyong mga ingnon ta nagkalain-lain nga nahimutangan nga sa panahon nga naa kamo sa inyong pamalandong inyo kining mabasa ug inyo kining ma-review para usab sa atong kaayuhan, no? Kay nagkinalan kita sa kanunay nga presko ang atong espiritu minaagi sa pulong sa Dios nga maghatag kanato og kusog dugang pa sa atong espirituanon nga kalutahan. Busa ang among mga pangungustag, ang among mga pagpasalamat sa Dios tungod kay ang Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta mao kini ang iyahang gusto sa matag usa kanato nga dili kita mulunga sa pagtuon o sa pagkat-on sa iyang mga pulong. Hallelujah. Usa ako na sa di pa kita mo ato sa unahan ay mo kalimot sa pag-share nining atong tulumanon kining atong live broadcast, no? Ato ning i-share sa atong Facebook page, ato ning i-share sa atong mga kaigsuonan, o kung ako ning i-share sa inyong mga messenger, sa inyong Facebook sa messenger ninyo, inyo kining i-share ngadto sa inyong mga kaigalaan, sa inyong mga minahal sa kinabuhi, o sa tanan nga naa kaninyo. Among pagpanuko sa paghatag, pag-share ni ining pulong sa Ginoo. Sa inyong pag-share, kamo usay nakapamunga. Amen. Dili gayon mo labay kawang ang inyong mga kahago tungod kay kining tanan ngayon ang atong ginabuhat aduna kitay maanin ini umabot nga panahon. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa katapusan. So sa di pa kita moadto sa pulong sa Dios aron ato kining dadon sa pag-ampo kun una kamoy mga panahon padayon sa mo sa pagpamati kanato sa ato ang live, no, sa Facebook nato sa matag adlaw sa Lunes ug Huwebes. Unitugot sa Dios tagaantag maayong lawas na agita sa matag Lunes ug Huwebes, no? Ug wala tay mga kakulian kung wala kitay mga lakaw nga usahay dunay mga kalit-kalit nga lakaw, no, nga ihatag sa Dios kanato assignment unsa baron nga atong mga pagabuhaton.
O, mo nang usahay, dili kita makapasupot, no? Aban kung wala, naagita sa ato ang buluhaton sa kanunay. Dili kita mulunga. Kay mao kanay, gusto sa Ginoo kanatong magmaigmat kita o magmakugihon kita, magmaisugon kita, magmadasigon kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Amen? Busa, kung nasa mo'y panahon, pwede sad mi ninyong sundan sa atong YouTube o palihog sad mi o ingnon tap subscribe. O nagpasalamat kami sa inyong mga pagsuporta kanato. Ilabi na sa ato ang ingnon ta mga kaigsuunan nga na wala kay hunong sa ingnon ta sunod dining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang Dios ang maghatag kaninyo ni anang inyong reward. Kay dili kami makatag kaninyong reward kundi ang Dios nga buhi ug gamhanan sa nga tanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya ang may katungod sa pag-reward sa matag usa kanato. Amen. Hallelujah. Busa mag-ampo na kita dan una natos pag-ampo kining mapulong atong pag-aambitan. Amahan nga naa sa langit sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. Yan nausab kami o Dios samtang nagpasalamat kami sa imong presensya uban kanamo kay nangaingong kaman. Kung asa ang duha o tutulo naghisgot sa imong ngalan ana ako sa inyong taliwala. Ug niini nagatuo kami nga nining imong kinaghanon sa imong mga katawan sa tibuok kalibutan asa man makaabot ning imong tingog o Dios. Nadiin ikaw Ginoo manalangin sa matag usa kanamo. Silyuhi ang tanang dapit sa imong hamili nga dugo walay bisan unsang kasamok o ka daot nga maabot kanamo samtang kami managsaw nining imong pagkaon nga dili madunoton. Tabangi kami o Dios nga diha sa among pagtuon ini. Mana kanamong imong langit nun nga kaalam kay balog panabot ug amo pagyong hisabtan og dugang. Ang imong mga pulo nga diin among pagasawan ug hatagan mo kini Ginoo kayuhan sa mga tag-usa kanamo nga naa sa pagpamati. Tuguti o Dios nga ang imong balang espiritu magpamuhat o magpadayag sa imong gamhanang mga buhat sa among tagsa-tagsa kataliwala. Ug dalaygon ka o Dios nga maghatag kanamo ug kaalam niining tanan nga amo kining magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Nga ikaw may maipadayag, ikaw may maitaas ug kami may maipaubos sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa katapusan. Usbon ko, mobati ako sa tibuok Asia, maayong buntag no, sa Japan, Singapore, Taiwan, Cambodia. Asa mong dapita karong gipaymutang sa Dios sa Malaysia. Hallelujah, sa Thailand. No asa mong dapita sa tibuok kalibutan, labi na sa atong nasudnong Pilipinhon, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Hallelujah. Dalaygon ang Dios nga himugdag kong mga butang sa inyong mga kinabuhi samtang magpadayon lagi kita sa pagbuhat o maayo sumala sa kabubuton sa Dios ug sa tanan nga naa sa atong nahimutangan sa Amerika, sa upat ka suok sa Amerika. Maayong gabi, hallelujah. O maayo sad nga kadlaw na karon nga nasa tibuok Europa. Hallelujah. O sa Middle East. Sa tanan natong mga kaigsuunan ng atong mga OFWs, ang atong mga trabahador, ang mga nangita o panginabuhi, aron sila makatabang sa ilang mga minahal sa kinabuhi usab uban sa ilang mga isig katao. Ato sad silang bation tungod kay ang tanan nga nagakugi. Hatagan gayud sa Ginoo sa maayong panglawas o padayon lang yun kita sa unahan. Nga di kay tamay kalimot sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kay tungod niini sa atong pagdinisigay o pagtinabangay sa barang nga kitang tanan, anaa kanato ang gugma sa Dios. Amen. Sa matag usa kanato dili nato kalimtan kung unsay atong buhaton tana sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sigayod ang magapanalangin sa matag usa kanato. Amen. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Hallelujah. Ug ato sang hallelujah ato sang atagan og pagtagad kining atong pagahisgutan ining adlaw. Hallelujah.
Nga atong tema nining adlaw atong panguluhan og nganuman sa diha sa mga pagsulay kita magpasalamat. Amen. Sumala pa sa libro sa 1 Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 18 nagaingon siya diha. Atong kuha ng atong mga Biblia, di ta magtinapulan sa pag-abli sa atong Biblia, no? Kay kining atong pagbasa, makahatag kini kanato kayuhan. Dili lamang kay sa panahon nga kita naa sa atong ingnon ta pagbasa, kundi sa tanang panahon sa diyang makatimaan kita sa mga pulong sa Dios nga atong ginatun-an ug makahatag kini kanato og bag-ong kusog adlaw-adlaw. Amen. Labi na sa panahon nga naa kita sa mga pagsulay. Hallelujah. Nagaingon diya sa atong libro sa 1 Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 18. Be thankful in all circumstances. This is what God wants from you in your life in union with Christ Jesus. Ato ba? Nga magpasalamat kita sa panahon sa atong mga pagsulay o sa mga kalisod o sa mga kapaitan o sa panahon nga naa kita sa pag-antos, no? Nga magpasalamat kita sa Dios tungod kay matud pa diri sa Biblia nga atong gibasa ang pagpasalamat mao nay usa ka ingnon ta kabubuton sa Dios nga atong buhaton sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Nagingon niya og magpasalamat og pagpasalamat kamo bisag unsay dangat mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ato pa usa ni kabutang nga di natong hinumdaman nga kabubuton gayud di ay sa Dios nga ato kining buhaton dili tungod kay kinahanglan nga ang atong kabubuton kundi ang kabubuton sa Dios maogay matuman sa atong kinabuhi. Amen. Mao kana nga magpasalamat gayud kita sumala sa ato ang gibasa sa 1 Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 18. Ano ang gyud nga magpasalamat kita sa panahon nga naa kitay pagsulay dili ba lang diay sa panahon nga naa kitay ingnon ta maayong mga butang nga atong madawat, no? Kining tanan nagpasabot nga ang maayo og bati kinahanglan atong pasalamatan. Amen. Nga bisan pag wala kita magpakasabot nga nung gialaw ka na sa Ginoo moabot sa atong kinabuhi. Ang nagkalain-lain nga mga pangitabo o nagkalain-lain nga sitwasyon o nagkalain-lain nga mga sirkumstansya sa kinabuhi tungod kay doon na siya ingon nga igo nga katarungan ngano nga miabot ka na sa atong kinabuhi. Amen. Kayo sa atong hinumduman, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Diya sa atong mga kaparyentihan mo, anong naasay mga panagbingkil, no? Ang pagpasalamat, makahupay ka na sa sakit o sa mga pag-antos o sa mga kalisod. Daw sama ka na sa tambal nga makuha-kuhaan ang atong mga kasakit. Amen. Kung kamao kita mo pasalamat sa Dios daw ang sakit nga atong gibati o ang mga kahimtang nga di nato masabtan, no? Usay mao kanay makausab sa ilalom sa ato ang inunta kasing-kasing, no? Nga inay ang samad niini dako kayo mahimong mugamay, muhilom ang samad tungod kay may kausaban nga mahitabo sa sulod nato sa diyang kamao kita magpasalamat o inunta magpasidungog sa Dios sa panahon nga naa kita sa nagkalain-lain nga pagsulay. Ang kalinaw mo ay mupuli sa atong mga kasakitan. Mao kanay mupuli diya sa atong dughan. Dili kita maapektuhan kaayo, no? So, kung dili kita makapasalamat sa Ginoo, mao kini magdala ka nato sa atong kawalay paglaom o magdala kini sa depresyon o kapaitan nga di nato masabot o resentment, no? Natay ingnon ta
kalagot sa atong kaugalingon o nga atong kinabuhi daw wala na'y paglaom. Mao kanay kung wala kita'y pagpasalamat. Mao na nga isulat kay kana sa Salmo ni David nga kinahanglan na atay pagpasalamat. Kay ang pagpasalamat may dako kanang ingnon ta bahin sa ato ang espirituhanon nga ingnon ta kusog, no? Mubasa kita sa atong libro sa Salmo 107, ato tan-awon unsay gingon sa atong Biblia. Maabli kita sa Salmo 107 bersikulo 1 unsay gisulti sa atong Biblia. Hallelujah. Maabli kita sa atong mga Biblia. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya ug walay katapusan ang iyang gugma. Mayon kita nga nung mga naigugma ang Ginoo niya, naabot ka nato ang mga kasakitan, mga pag-antos, pagsulay, no? Mahimong sa imong pagsulay, ana ay katuyuan ng Dios. Tungod kay ang katuyuan sa Dios dili may padayag. Diya lamang sa mga maayo nga butang. Amen? Ang iyang katuyuan may padayag niya sa panahon nga naa kita sa atong nagkalain-lain nga kahintang, labi na sa panahon nga nagsubo kita, sa panahon nga naakita sa kagool, naakita sa kasubanan, naakita sa atong problema, naakita sa atong balatian, no? Ang gugma sa Dios ato diyang makita kung unsa gayod siya kalig-on nga maghigugma ka nato. Unsa siya nga naigugma ka nato sa pagkaingnon ta sa atong nagkalain-lain nga sitwasyon. No? Ang gugma niya mula hutay kini sa panahon nga naakita sa mga balatian, sa panahon na kita sa problema, sa panahon na kita sa atong mga pag-antos o kasubanan, dili mawala ang gugma sa Dios. Amen? Dili kay niya ni padon tungod kay mao kini ang iyang gusto kanato. Nga kinahanglan angay kitang magpasalamat sa Ginoo tungod kay ngayang gugma walay paglubad tungod sa mga katingalaang butang ngayang gihimo alang kanila nga nagatuo kaniya. Amen? Kanatong tanan nga nagmay pagtuo kaniya. Sa panahon nga naa kita sa mga pagsulay, dili kita kawad-an sa paglaom tungod kay siya mo ay naghatag kanato, nagatugot ni anak kanato aron kita malig-on. Aron diya kaniya kita magapasalamat sa ngalan sa iyang bugtong anak nga mo atong Ginoong Hesus. Amen? Usay dunay mga tulo ka butang atong hisgutan, may tungod sa mga pag-antos, pisikal, usay sa atong espirituhanon nga bahin o sa atong emosyon. No, emotional, physical, spiritual o emotional. Kining tulo ka mga butang atong gisgutan, usay naa din ang atong mga sufferings nakita diya pa sulayan, no? Nakita diya sulayan. Apan kung magmalig-on lamang kita sa atong pagtuo ngadto kaniya nga buhi nga Dios, gamhanan nga Dios, dili kayo kita sakitan tungod kay kamao kita magpasalamat kaniya. Ang pagpasalamat sama ra na siya nga tambal sa ato ang samad, no? Tambal sa panahon nga naagilantan ang tao, tambal sa panahon nga naa siya sa iyang balatian, tambal kini sa panahon nga nasakitan siya. Amen? Ang pagpasalamat may dako kayo na nga bahin sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Ug mao kanay gikahimutan sa Dios ang mapasalamaton nga kasing-kasing. Amen? Ato nga hinumduman, hallelujah, diya sa libro sa Roma kapitulo 5, atong tan-awon unsay gibasa, unsay atong mabasa sa libro sa Roma kapitulo 5 bersikulo 3 ngadto sa 5 atong basahon. Si Pedro mingon kaniya, Ananias, ngano nagpatintal ka man ni Satanas ug namakak sa Espiritu Santo. Ano, dili ni mao. Na ako sa mga buhat. Ato ta sa Roma. Hallelujah. Sa iyo pang ako ang text. Okay.
Sa ato ta sa Roma kapitulo 5 bersikulo 3 ngadto sa 5 ato kining basahon. Nagmalipayon usab kita diya sa atong mga pag-antos. Kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. No? Versikulo 4, nagaingon, ang paglahutay, makahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot, naghatag kanatog paglaom. Amen. So, versikulo 5, dili gayud kita pakyason ining paglaoma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. So klaro kayong gisulti sa Ginoo no? So lang we cannot boast of our we can also boast of our troubles because we know that troubles produces endurance, no? Wa tay pagsulay, wa tay endurance. Endurance brings God's approval. And His approval creates hope, no? Sa iyang pag-ingnon ta sa atong paglahutay, mahimo kini nga kahimutan sa Dios. Kay ang iyang kahimuot nga naghatag kanato sa paglaom. This hope does not disappoint us. Kining maong paglaoma, dili kini ingnon ta magwagtang sa ato ang paglaom kundi for God has poured out His love into our hearts by means of the Holy Spirit who is God's gift to us, no? Siya may naghatag kini niini diri kanato pinaagi sa Espiritu Santo nga gaso sa Dios kanato. Kung wala kining Espiritu Santo nga niya kanato, dili gayud kita makapasalamat kaniya. Amen? Walay pagpasalamat sa Dios nga mahitabo sa panahon sa mga kasakitan, kagulanan, suliran, balatian, unsa pa diha nga kung wala diha ang Espiritu sa Dios diri kanato. Mao kana nga kining maong pagpasalamat, mao kini ang mo-develop kanato nga may sama kita, no, a better person, kanang mas maayong maayong mga tao, no, o maayong mga katawhan sa Dios, no. Mo-develop kini sa atong karakter, mo-develop ni sa atong pamatasan, sa atong kinaiya ang pagpasalamat. Mao kini ang maghatag kanato inon taog pultahan, maabli ang pultahan. Alang ni atong dapat dili maablihan sa panahon nga naa kita sa kasub-anan, sa panahon nga naa kita sa kaguol, sa panahon nga naa kita sa kasakitan, sa panahon nga naa kita sa nagkalain-lain nato nga sitwasyon o pagsulay. Ang pagpasalamat mo abli kini og ingnon tapultahan aron nga makalahutay kita niining kinabuhia. Amen. Mao kana nga gikinahanglan nato isipon kanunay nga ang Dios malipay sa atong mga pagpasalamat, no? Mo-appreciate siya sa atong mga pagpasalamat, dili lang kay sa panahon nga naa kitay madawat nga maayong butang o gitagaan kita unsabay naa kanato nga atong gikalipayan, no? Kundi sa panahon usab sa mga pagsulay. Usay dili nato kini maisip kung anong ingon niini ang gusto sa Ginoo sa matag usa kanato. Aban kung magpahiuyon ka lamang sa iyang kabubuton, mas masayon pa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios kaysa pagsupak niini. Amen. Dili nato kini ingnon tagaan o gamay nga pagtagad kundi ato kining tagaan gayud og maayo nga pagtagad tungod kay diri atong makita sa bisan unsa pang may tabo kanato sama ni David na sa diyang magdaig siya sa Ginoo walay oras sa iyang pagmata aron lang siya modaig sa Ginoo, no, aron lang siya mamudaig sa iyang maayo nga hukom, no, kay bisan unsaon pa si David sa iyang kinabuhi
sa iyang dagkong mga pagsulay. Nagapasalamat siya bisan sa iyang pagmata sa tungang gabi, magdaig siya sa Ginoo tungod kay nakita niya nga ang Dios matarong sa iyang mga binuhatan. Ug mao kini ang kanunay gikahimutan sa Dios diya kaniya. Nga ang iyang kasing-kasing puno sa pagpangita sa Ginoo. Napuno sa pagpahari sa Dios, no? Sa ang iyang kasing-kasing puno nga siya mo'y paharian gayud ni David ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Mao kanang gitudloan kita sa atong ingnon tabib sa Biblia. Gitudlo kini sa libro ni Santiago, no? Kung may nungdum kita sa libro ni Santiago, nga ang bulahan ang tao makasinati sa tanang matang sa pagsulay, no? Kung bulahan ang tao nga makasinati sa tanang matang sa pagsulay, so dili gyud ay nato mapili kung unsa ang pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. Amen. Dili kita makapili, di kita maka-choose kung unsa magayoy pagsulay nga atong ingnon tapilion para nato, no? Hinunoa gitudloan kita ni Hesus sa pag-ampo nga dili mo ako itugyan sa mga pagsulay o sa panulay. Hinunoa panlabanan ko nimo. Wala kita tudloy sa Ginoo nga atong hagiton ang Ginoo. Hinunoa gitudloan kita sa pag-ampo nato diya sa Mateo kapitulo 6 nga dili kita niya itugyan sa panulay. Hinunoa panlabanan kita niya, no? Pero diri sa libro ni Santiago, gitudluan sa taniya dini, nga bulahan ang tao kansang makatilaw sa tanang matang sa pagsulay. No? Atong basahon sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 4, atong basahon, mga kaigsunan, atong pakliw ng atong mga Biblia, among kalimot kang inyong mga Biblia, ato kining paklion nga walay paghukon-ukon tungod kay sa inyong pagpakli. Mas sayon ra ang inyong pagpangita kung kamo mismo mooy mubasa ni ana sa sunod nga higayon. Amen. Maglisod man kamo sa permiro ninyong abli, aban sa madugay na ninyong pinakli sa inyong Biblia, sayo na lang na ninyo paklion, no? Mas maayo pang pagpakli sa Biblia kaysa pagpakli sa inyong mga Facebook. Amen. Diri atong makita mga igsoon matud pa din na sa atong Biblia sa libro ni Santiago. Matud pa niya, mga igsoon isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo. My friends, consider yourselves fortunate when all kinds of trials come your way. Ilalimang all kinds of trials. So, kway dito sa Mateo 6 nga gitudluan ni Jesus ang iyang mga tinunan unsaon pag-ampo. Nag-ampo nga nag-ingon siya diya nga ayaw kami itugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami batok nining tanan, no? Diri nag-ingon si Santiago, my friends, consider yourself fortunate when all kinds of trials come your way. But you know that when your faith succeeds in facing such trials, the result is the ability to endure. Make sure that your endurance carries you all the way without failing, so that you may be perfect and complete, lacking nothing. See? Manay pagpanudlo diri na Santiago, no? So, natod pa niya diya nga, kinasayod kamo nga ang inyong pagtuog isulayan lamang, no? Aron kamo mahimong malahotayon. O diri sa 4 ng isa panigurua, ang inyong pagkamalahotayon mahingpit, aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. So imagine ka, kung lahotay di kita aron mahingpit kita nga di kita makulangan sa bisan unsa. So maayo kyud sad usay di ay kung makatilaw kita sa tanang matang sa pagsulay nga walay pag-ukon-ukon tungod kay ang pagsulay
sama ra kana sa vitamina sa atong kinabuhi. Amen nga Kristohanon. Kung gitudlo kana ni Jesus diri sa atong libro sa Mateo, atong bukharon ng atong Biblia, kapitulo 6, gitudlo kini niya. No, sa unsaon pag-ampo. Atod pa diha sa atong libro sa Mateo kapitulo 6. Unsaon nato pag-ampo, matod pa. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami gikan sa dautan. No? Luwasa kami batok sa tanang panulay. Versikulo 13 sa atong libro sa Mateo kapitulo 6, no? Pandiri atong masayran diay sa Santiago, maayo sa diay nga makatilaw ta sa tanang matang sa pagsulay, no? So, kung ato kining isgutan nga mga ingnon ta mga bersikulo ha, sa bisan asa niini, this will develop as a better person, no? Kay dili kita mahimo nga dili mapurma ang atong karakter kundi ta katilaw og pagsulay. Unsaon nato pagka himo nga kahayag sa uban kung wala kita makatilaw sa diay og pagsulay, no? So, saan nato pagdasig sa atong isig kaingon kung wala kita makatilaw sa mga pagsulay. So, gikinahanglan gyud ay na atong matilawan, no? Kay sa pagtilaw nato sa mga pagsulay, na atay ikabala, no? Na atay ikabahin sa uban. Nga gikinahanglan sa diay nga ato kining buhaton. Amen? Maka-encourage sa ta diay sa uban, no? Ato tanaw nun sa gingon sa atong libro sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Ato pasultiyon ang atong Biblia. Matod pa diya, it was to this that God called you, for Christ Himself suffered for you and left you an example so that you would follow in His steps. Ato pagitawag kuno kamo sa Dios aron mag-antos kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panag-ingnan aron inyong sundon. Sa ato pa siya ra so di ay nagtawag kanato, no? Matod pa ni Apostol Pablo. Ug tungod ni ana naghatag kuno kini kanatog panag-ingnan aron atong sundon. Kinsa atong sundon? Si Kristo. Amen? So, gikinahanglan gid ay ni may tabo sa atong kinabuhi. Karon na ata, mahimo sa tanga example ngadto sa uban. Amen? Kung si Jesus maong example anang kanato, kita usab gamiton sa diay tanga example para sad sa uban. Amen? Apan dili kita makatupong sa Ginoo kay ang Ginoo labaw gayud si Satanan. Kaya wala siya pag-atras sa bisan unsa pang abot, nga niabot sa iyang kinabuhi. Wala siya ni angka, hangtod pa bisan pang kamatayon, wala niya atrasi. Para nga kitang tanan makabaton sa kaluwasan. Kita ba makaluwas bata, makalahutay ta para sa atong higala? No? Diri matod pa sa atong libro sa sa kapitulo 15 sa libro sa Juan, versikulo 18, atong tanawon unsay giingon sa atong Biblia. Mubasa na sad ta sa atong haleluya. Sa diha nga niingon si Jesus ka nagingon si Jesus diri sa ato ang Biblia sa Juan 15 versikulo 18. If the world hates you, just remember that it has hated me first. Kung nasilag kuno kaninyong kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niya. Ato pa, ngano nakaingon man si Jesus niini, nag-ingon siya diri, if the world hates you, just remember that it has hated me first. Jesus kini nagsulti, dili na si Apostol Pablo, no?
tungod sa mga pag-antos no usahay naay panahon sa ato mga pag-antos nga dili gani ni madaog sa tao apan tungod kay ang Dios maghatag kanato og ingnon ta kusog aron kita makalahutay no og niini usahay ang kalibutan tungod niini ang kalibutan dili gayud ingnon ta makadawat kanato nganuman tungod sa atong mga ingnon sad nato atong mga kasinatian no niini ato kaning kuan og pagtagad nga diin ang Ginoo nga naghatag kanato niining iyang mga pulong matuman gid kini sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Mao na sa atong kinabuhi gikinahanglan natong buhaton ang tanan pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Gikinahanglan nato kining buhaton aron mapadayunon gayud kita nga nagatuo diya sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Kay matud pa diya sa libro sa 1 Corinto kapitulo 15:57 no nga gikinahanglan nato nga padayon kita sa pagtuo nga madaugon gayud kita sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Busa dili kita pildiro sa diyang naatay mga pagsulay, dili kita pildiro, madaugon gihapon kita tungod kay sa tanan natong mga pagsulay gidaog na kini ni Kristo dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nini gipasinati lang kita niya tungod kay gusto sa Ginoo nga kun unsay na sinati ni Hesukristo ato usab kining masinati. Amen. Kay ang pagsulay kun naa ka natong pagsulay ingnon ta pagtesting lang na sa atong pagtuo kung unsa kita ka matinud-anon kaniya. Hallelujah. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Busa kung unsawan ang atong angay pasalamatan sa Dios sa matag karon ug unya no nga diya sa atong mga pagsulay wala gayud kita mapildi. Bisag unsa pay may tabo kanato mananao gayud kita. Kay mao kana ang iyang gisulti. Walay bisan kinsa nga midaog sa kalibutan kung wala ka kang Kristo. Amen? Mao na ingon siya salamat sa Dios matud pa niya. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Ato pa ang kadaugan na ato na pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ato ra gyud kanunay kitang mapasalamaton. Amen? Kanunay kitang magpasalamat kaniya kay siya maong atong angayan nga tagaan ug pagtagad sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Kay siya maoy nagdaog no siya maoy nagdaog sa kalibutan. Angay gid nato siyang pasalamatan kay diya kaniya siya maong nagbanhaw sa mga minatay. Sa ato pa kung siyang nagbanhaw sa mga minatay wala kitay angay kadlukan tungod kay kitang tanan nagyatagan niya og kadaugan gibanhaw na niya sa diyang miila kita kaniya nga atong Ginuog manluluwas. Bisan pag magkinaunsa niining kinabuhiya huptan ginatong atong pagtuo no. Huptan nato ang atong pagtuo pagsalig sa Dios ilabi na sa panahon nga kita nagkinahanglan kaniya. Ato gayud huptan tungod kay diya kaniya maila kita kung kinsa kita no kay diya sa atong pagkakita wala gani mo atras ang Ginoo gihatag niya ang kinabuhi aron ikaw ug ako kitang tanan sa tibuok kalibutan nga moila kaniya nga atong Ginoo manluluwas yatagan niya katungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Busa wala kitay angay kabalakan mao nang ang iyang pagpasalamat sa kanunay nato kining ihatag kaniya. Ay sumala sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 20 giving this always no kanang atong ihatag gayud sa kanunay ang pagpasalamat sa atong Dios nga Amahan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay diya kaniya na atong nabatunan kining maong ingnon ta kadaugan. Wala kitay ato. Busa unsa man atong ipanghambog. Hinunua
makapanghambog kita sa atong pagpasalamat kaniya sa tanan nga iyang gibuhat alang kanato. Siya ang atong itaas o kita mo ipaubos. Amen? Mga atong paminahon din sa iyang giingon sa 1 Corinto Kapitulo 1 versikulo 4 atong basahan o siya giingon sa atong Biblia. Hallelujah. Ato kining okyaro ng atong Biblia parang mapunan pang atong kahibalo nga di kita makulangan. Aron nata ikasukol sa atong kaaway sa diya nga naa kita sa atong mga pagsulay. Suma sa giingon sa 1 Corinto Kapitulo 1:4 atong basahon. Hallelujah. Praise the Lord. Sumala pa sa atong Biblia. I always give thanks to my God for you because of the grace He has given you through Christ Jesus. Ato pa, sa kanunay kuno si Apostol Pablo nagpasalamat sa Dios alang kaninyo. Apil na tadiha tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Apil na tatanan nga namati sa iyang mga pulong. Amen. Kay ang iyang mga pulong mao kini ang atong kuagbasi aron kita mahimong mananaog niining kinabuhia kay ang pulong mao ang Dios. Hallelujah. Ug ang Dios mao uban sa pulong. Amen. Way naitabo nining kalibutana kung wala ang pulong sa Dios. Amen. Ang pulong mao ang Dios. Uban kaniya ang pulong ug walay bisan unsa nga naitabo ining kalibutana nga dili iyang pagtugot. Amen. Busa kung unsa iyang gitugutan sa atong kinabuhi, gikinahanglan nato kining pasalamatan adlaw ug gabi tungod kay ang pagpasalamat usa kini kahinagiban aron nga inay kita magkaluya, inay kita ma-stress, inay kita mawad-an og paglaom, manaa ka nato ang bag-ong paglaom. Amen. Kay sumala sa iyang mga pulong wala gayud wala pa gayud kuno sa sinugdanan matud pasukan pagayud sa sinugdanan ang pulong uban sa Dios. Ato pa way nahitabo nining kinabuhia nga dili siya pinaagi kaniya nahitabo ang tanan. Busa wala gayoy maka ingon ta kasabot niya walay makatupong kaniya. Walay makakomprehend sa Ginoo no kung ano no wala kitay angayan nga ikapangutana kaniya apan kung di kita magtuon sa Biblia mao na ang atong nauna puno sa mga pangutana ug ang atong dughan puno sa pagkawalay paglaom. Apan kung naakita kaniya kanunay kitang nagtuon sa iyang mga pulong mahimong ang atong mga pagsulay mahitabo gayud nga ato kanang ma-endure no ato kanang malampasan ang tanan tungod kay siya rasad ang maghatag kanato ni anang maong gahuma sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Usa manghinaot ako nga sa atong mga na atong gisgutan na akitay nakatunan ug niini sa atong kinabuhi sukad nining adlaw unsa may angayan gayud natong pasalamatan sa Dios no mahimong sa imong nahimutangan unsa ginaa sa imong kasing-kasing nga imong angayan nga pasalamatan sa Dios no kay ang Dios kung siya ang naghatag kanato sa gasa sa balaang espiritu, dili kayo siya may gawad sa paghatag kanimo sa pulong nga pagpasalamat. Kay kitang tanan sa diyang naa kanato ang balaang espiritu ato kanang gihimong aktibo o gipa-activate nato niya ang iyang gahong nga niya kanato di kita makaingon nga wa tay pasalamatan. Di ta kaingon nga diya sa pagsulay di ta kapasalamat sa Ginoo, no? Thanksgiving is a response to gift giving. No? We give thanks to the Lord because we have received gifts from Him. Gifts, unsa manggasa nga imong nadawat sa kaluwasan no nga diya sa imong kinabuhi. Kung imo na kanang nadawat, kanunay kang mapasalamaton adlaw gabi ing tanan.
no? O diya sa atong nagkalain-lain nga mga in spite sa atong nagkalain-lain nga mga sitwasyon, di kita makamahay sa Ginoo. No, kay ngano siya ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Kung wala siya sa atong kinabuhi, sumala pa sa John 15:5, siya tay mahimo. Amen? Thanksgiving and gratitude are essential discipline in the Christian life. Maayo ni siya. Nga gikinahanglan nato ning disiplina sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Gikinahanglan ni nato mahimong lisod kini buhaton sa panahon nga naa kita sa pagsulay magpasalamat sa Ginoo. But once nga imong nasugdan ang pagpasalamat sa Ginoo in the midst of suffering, no? Mahimong ang imong kinabuhi will change, no? Ma-change ang imong inner. Ang inner manggod nato may gusto sa Ginoo nga usbon. Mo na nga dili ang gawas ang iyang usbon. Ang inner nato mo na gusto niyang usbon. Kay diha ni ana makita kung unsa gayud ang paglihok sa Ginoo sa atong kinabuhi. Panahon nga naa kita sa mga pagsulay, no? Mo na diha mo na gingon nga mo na point of unsa ni diha nato makita kung unsa gayud kagamahanan ang Dios sa atong kinabuhi. Amen? So kung karon ining kung diya sa imong limutangan, naa ka sa imong sitwasyon nga wa ka kasabot, naa ka sirkumstansya nga wa ka kasabot, no? Gi-encourage ti kayo to read the Bible and pray, no? Nga gikinahanglan mo reflect kining mga bersikulo nga atong gitun-an sa imong kinabuhi. Kay ang Ginoo nga nagmugna sa langit ug sa yuta, no? Siya may daghan og pamaagi. Iyang tanang pamaagi aron nga ang tawo makapasalamat kaniya. Iya ang tanang pamaagi, wala sa atong pamaagi. It's not because ako ning gitudlo ninyo, no? Gawa ko'y pagsulay, daghan sa pagsulay. But what is pagsulay is, unsa man ginang suffering kung dili ta magpasalamat sa Ginoo. Daghang kay pagsulay. But miracle happens, no? When you give thanks to the Lord, no? Kung naadjud kay ingnon ta pagpasalamat kaniya. And then murag mausab gyud ang imuhang ingnon ta ang imong pananaw, no, labi na sa atong espiritual nga pagkinabuhi. No, gikinahanglan nato kini kay this is exciting moment sa atong tagsa-tagsa kinabuhi ang pagpasalamat. Kay diya sa atong pagpasalamat lahi gayud ang atong mabati. Busa nini nagingon ang Biblia, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa pultahan mo sulod ako. Umusaw uban kaniya, umukaon siya uban kanako. Mao kining imbitasyon sa atong Ginoong Hesus sa matag usa kanato. Labi na katong dili makapasalamat tungod sa daghan yang pagsulay. Mao kining imbitasyon sa Ginoo nga kun mo ilaka kaniya nga siya gimong Ginoo, nagtuo ka nga siyang nabanhaw gikan sa mga patay. Maluwas ka niya nang imong gibati nga bitterness, no? Maluwas ka ni anang imong gibati nga hopeless. Maluwas ka ni anang imong gibati nga distress. O sa unsa pa man ang imong gibati karon diya sa imong kasing-kasing. Usay ka ng atong kasing-kasing, puno na og resentment sa kaaway, aron nga di ka kamubuon sa unahan tungod sa mga pagsulay nga naa sa imong kinabuhi karon. Apan mao kini ang gisulti sa libro sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Pag-awhag kini alang kanatong tanan, kay walay usa kanato nga walay pagsulay niining kinabuhi. Panag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Ug mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Sama ni Moises
sa daghan niyang pagsulay. Sa mausab ni Pedro, sa daghan sa niyang pagsulay. Sa tananan mga tinun-an ni Kristo, daghan kay silang pagsulay. Nagkalain-lain nga mga pagsulay nga idangat sa ilang kinabuhi. Apan tungod sa ilang mga papel nga gidala, tungod sa pagtawag kanila sa atong Ginoong Hesukristo aron sila mga lagad kaniya, wala gayud sila ni angka hangtod sa katapusan. Ngini mausab kita. Oras na aron atong madawat ang kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan ug mag-ampo kita. Di nato isira kining atong tulunganon nga dili kita manag-ampo. Kay mao kining panahon nga ang atong mga nagkalain-lain nga gibati sa atong kasing-kasing mahawan, no? Mahawan ug ilisan niya sa mga butang nga langit nun. Ug makaibalo kita magpasalamat kaniya sa bisan unsa pay atong dangatan. Hallelujah. Kita magsalig sa tao, mao kining natay pagsulay aron mosalig taniya, dili ta mosalig sa tao, mosalig taniya nga nagbanhaw gikan sa mga patay. Amen. Siya mo'y angayan natong saligan, ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay. Mao kini ang gusto niyang atong buhaton. Busa mag-ampo kita. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ama namo nga naa ka sa langit, sabat sa atong pag-ampo. Himoa kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo higala. Igsuon atong mga kaparentihan o atong mga minahal sa kinabuhi nga naas panahon sa pagpamati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayaw mo pagpanuko sa pagsunod sa atong mga pag-ampo. Kay diya sa imong pagsunod, imong madawat ang gasa sa Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang gasa sa kaluwasan. Gampo na kita. Ama namo nga naa ka sa langit. Ama namo nga naa ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Ani amidula ko kanimo, Dios. Ani amidula ko kanimo, Dios. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako Pasaylo ako sa tanang kong mga sala tanan kong mga sala. na nahimo batok kanimo. Nahimo batok kanimo. Sa pulong, Sa pulong, sa buhat, sa buhat, ug sa unahon. sa unahon. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. ugasi ako Ugasi ako sa tanang kong pagkadautan kung pagkadautan. sa imong hamili nga dugo Sa imong hamili nga dugo. nga imong giula Nga imong giula. ngadto sa krus sa Kalbaryo. Ito sa krus sa Kalbaryo. Sukad sa akong pagkahimugso, Sukad sa akong pagkain. sa sabakan sa akong inahan, Sa bakan sa akong inahan. ug hangtod nining panahon na. Kanto din ang panahon na. Ug mila ako kanimo, Ginoong Nila ako Hesus, kanimo, Ginoong Hesus. nga akong Ginoo. Nga akong Ginoo. Ug nagtuo ako Kung nagtuwa ko, nga ikaw may gibanaw sa nga Dios ikaw may gibanaw sa gikan sa mga patay. gikan sa mga patay. Usa, Ginoong Hesus, karon dayon Busa Ginoong Hesus karon dayon. giablihan ko Gablihan ang ko akong kasing-kasing kasing-kasing. og sumulod ka kanako. Sumulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na ang maghari diri kanako. maghari diri kanako. Giyahi ako, Giyahi ako. tudloi ako Tudloy sa ako. pag-alagad kanimo Pag-alagad sa tibuok kong kasing-kasing, kasing-kasing. sa tibuok kong kalag, Tibuok kong kalag. huna-huna Una-una. ug kusog, Ug kusog. ug sa pagsimba Ug pagsimba kanimo kanimo sa espiritu sa espiritu ug sa kamatuoran. sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa imong mga pulong Sa imong mga nga akong nadungog nining orasa. nining oras. Salamat o Dios Salamat sa imong Diyos. pagpahigawas Sa kanako imong pagpaygawas ka na sa tanan nga mga kapaitan tanan nga mga kapatid nga akong nasinati na akong ug sa tanang mga pagsulay tanan nga ako kang gipasalamatan ako kang kay maayo ka nga kay Dios. maayo ka nga Diyos. Dalaygon ka o Dios Dalaygon ka nga naghatag kanako nga naghatag ka na niining kagawasan nining kagawas naagi pinaagi sa kapasayloan sa kapasaylo sa akong mga sala. sa akong mga sala. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa tubag sa mapag-ampo Tubag sa ug isulat Ginoo ug sulat ang Ginoo akong ngalan ang akong sa basahon sa sa kinabuhi. basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo, Sa ngalan ni Jesu kini Kristo, akong gipangayo kini ug akong gipasalamatan gipangayo, sa pasalamatan, ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Ama, Anak,
Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa katapusan. O kay nakadawat ka naman nga si Jesus imong Ginoo manluluwas. Nagingon ang pulong sa Dios sa Juan Kapitulo 1 versikulo 12 alang miadtong midawat ug miila kaniya nahimo nang giatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. O kanahimo naman kitang mga anak sa Dios diya sa nangingapin niyang grasya giatagan usab niya kita sa walay puas nga panalangin. O sa dili kita magpanuko sa pagpangayo sa Dios adlaw gabi ing tanan og pagpasalamat kay ang Dios nga tinubdan sa paglamag puno kanatong tanan sa tanang kalipay pakigdait minaagi sa atong pagtuo kaniya aron makapadayon pagtubong atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo na taliwala kanato. Hallelujah. Amen. Amen. Akong ihatag ang panahon sa akong kapartner dungog kimaya kadaugan pagpasalamat at ibalik sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Amen. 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 Praise God. Mga kigsunan, natapos na usab ang atong panahon dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kigsunan, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kami mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kagalaan, kini ang inyong ubos nga lagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas Betty Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Jesucristo maanaa kaninyo. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahang. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Busangtod sa sunod daghang kaayong salamat sa inyong pagpamatig ay mog kalimot sa pag-share nining atong live Facebook sa atong radio broadcast. God bless us all and we love you all. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa katapusan ang tanang dungog kimaya og kadaugan papasalamat ato ibalik sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Amen ug amen ug amen. Hangtod sa sunod. Bye-bye. If Shalom. you go away on the summer day, then you might